Nami karon sa Big Basin, Huckleberry Camp. Nag-movie. Tuyok sa among campfire. Say hi. Cheers. Muna yung camp. Kalirungan o kuan. Ako makahoy. Hi again. Oh. Kahoy. Nikuha ng kahoy ay. Muna mong tent. Duha ka room. Ang usa kwarto. Yang usa sala. Hi again. Tuyok ko, tuyok. Dagma kasi mong ali. Dagma ko sa mga ali. Wala. Step. Sa likod sa mga tent. Tara. Hi again. Okay. Mo si Dream. Among servisyo galore. Okay. Siyempre, ako pod. So, pagbali niya. Yan siyang bali. Hindi na mabali ang video. Saan na kayo na? Showing the big redwoods Big Basin. in Big Basin. I'm dizzy. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.